Karong adlaw, atong ibayaw ang atong mga kasing-kasing sa pagpasalamat sa Dios ning atong kasalugan sa ika-34 nga katukuran ning atong diocese sa Talibon. Masaksihan sulod ning santos nga misa ang paghatag sa dakong grasya sa atong igsuon, inyong paryente ug higala, kinsa pagadawaton karon sa orden sa pagkadiakono, human sa daghang mga katuigan sa pagtuon ug pagpangandam. Ang ordinasyon sa pagkadiakono kanunay gayud puno sa kadasig ug kahulugan. Ilabi na gayud karong panahona diin ang kalibutan ug ang ato mismong katilingban giuhaw sa usa ka saksi o timaan sa pagkamanggihatagon sa kaugalingon ngadto sa uban. Ang seremonya sa ordinasyon pagahimuon human sa pagbasa sa ebanghelyo. Ang atong kasaulugan pagapangauluhan sa labing talahuron nga obispo ning atong diocese, Most Reverend Patrick Daniel Y. Parcon, D.D., uban sa atong mga kaparian ning atong diocese. Sa dili madugay, atong pagasugda ng atong kasaulugan. Aron pagsiguro nga adunay hanay o kahusay sa panahon sa kasaulugan, among hangyoon ang matag-usa nga adunay kamera sa dili pagkuha sa mga litrato ug sa paggamit sa video machines panahon sa seremonyas ug hangtod mahuman ang santos nga misa. Adunay mga tawo nga gihatagan sa opisyal nga panugot sa pagpanguha og litrato ug paggamit sa video. Naghangyo usab kami ni atong adunay mga cellphones sa pagpalong niini sulod ning maong kasaulugan. Palihog sunda kining maong pahimangno. Magiusa kita sa pag-ampo ngadto sa Dios alang sa atong igsuon kinsa pagkaordinahan sa pagkadiakono ug pangayoon nato sa Dios ang paghimo kaniya nga angayan nga magsasangyaw sa iyang pulong ug angay nga pangulo sa paghalad sa sakripisyo alang sa iyang katawhan. Karon manindo kita ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaka ninyo. Mga igsuon, uban sa kalipay, magpasalamat kita sa Dios sa anibersaryo nga atong gisaulog karong adlaw sa ika-34 ka tuig bilang usa ka diocese. Ug niining maong pagpasalamat, dili usab nato hikalimtan ang katawhan karon nga nagantos sa nagkalain-lain nga katalagman sa ilang kinabuhi o katuusab nga naapektuhan sa pandemya. Ato silang iampo sulod nining santos nga misa. Uban usab sa pagampo sa dugang nga bokasyon, sa pagkapari o pagkareliyoso. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang ngayan sa pagsaulog nining santos nga misa. Maluy ka. Tumaluy ka. Inumaluy ka. Kaluyan untag ta sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa mga pagkaon sa tanan.
Magampo kita, O Dios nga nagtudlo ka sa mga ministro sa imong simbahan, sa buot nga dili sila alagaran, kundili nga magalagad sa kaigsuunan, ihatag kanila na nga muyo kami, ang kabatid diha sa pagpamuhat, ug ang pagkamakanunayon diha sa pagampo, uban sa kaaghop sa ilang pagpangalagad, kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala ko pagani ikaw lalanga, ug sa wala pa ikaw mataw. Gipili ko na ikaw, aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Unya mitubag ako, Ginoong Diyos, dili ako mahibalong musulti, kay batan-on pa ako kaayo. Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batan-on ka pa kaayo. Apan suginli ang katawhan nga ako nagsugo kanimo sa pagsugilon kanila sa tanan nga gisugo ko kanimo. Ayaw kahadlok kanila, kay ubanan ug panalipdan ko ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Unya gihikap sa Ginoo ang akong ngabil ug giingnan niya ako. Ania ang pulong nga buot ko nga imong isulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Naway kahabagan tayo ng Diyos at pagpalangin kailanman. Tayo naway kahabagan ng Ama, tayo'y nilingap niya, makikilala sa lupa kanyang pagliligtas, pagmamahal. Purihin siya, mga bansa, ang Diyos
pagpala tayo ng Diyos, daigdig niya'y tikib kabanalan, bagong umagang sumikat na pawi ang takot at kaba. Diyos naming Ama, nawa'y kahabagan tayo ng Diyos at pagpalain kailanman. Nawa'y kahabagan tayo ng Diyos at pagpalain kailanman. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudeyo ug mga Hudeyo nga Griego ug pinulungan. Ang mga Hudeyo nga Griego ug pinulungan miingon nga ang ilang mga byoda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa, gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga walay labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa, mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa, gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudeyo, nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudeyo. Unya, gidala sila ngadto sa mga apostoles. Ug ang mga apostoles nagampo o nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa, mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaka ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan, ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw, ug iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palaktang mga tao, mitunga siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Ug sa pagkagabi na, si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tungura, ang sakayan dito na sa laod, gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo, ana ay multo, mingon sila, ug naniagit sila sa kalisang. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo kuno ikaw kana, palakta ako sa tubig, nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan, ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Ginoo luwasa ako misinggit siya. Diha gidawat siya ni Jesus, ug gibira og bingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Unya nanakay silang duha sa sakayan, ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Hesus ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog pabiling magtindog. Palihog manglingkod. Karon ato nang pagasugdan ang seremonya sa ordinasyon sa pagkadiakono. Ang kandidato pagkatawagon ni Reverendo Padre J. Philip T. Lagunay, ang Vice Canciller sa Dioceses, ug ipresentar siya sa obispo, ug ang atong pagtugot alang sa iyang ordinasyon nga pangayoon. Ang pagkuha sa litrato walang itugot gawas sa mga taong itahasan sa pagbuhat sa ingon. Ang pagtawag sa kandidato sa pagkadiakono. Ang pag-aordinahan sa pagkadiakono muduol palihog nga rin sa atubangan. Seminarista Melvin Alimpolos Tahale.
Ang pagpresentar sa kandidato. Karon si Reverendo Monsignor Ignacio H. Reyes, GCL, PHL, MA, ang Bikaryo General sa Diocese sa Talibon, nga maoy nagrepresentar sa tibok katawhan, mupaila sa kandidato sa pagkadiakono ngadto sa obispo, ug muhangyo nga siya pagkaordinahan sa pagkadiakono. Labing talahurong amahan, ang atong inan Santa Iglesia nagahangyo kanimo nga imong ordinahan kining atong igsuon nga mag-alagad isip diakono. Nasuta mo ba kung tako siya sa pagkadayakono? Human sa akong pakisusi sa katawhan ni Kristo ug gumikan sa rekomendasyon sa mga may kalabutan sa pag-umol kaniya, nagasaksi ako nga siya takus, mualagad isip diakono. Ang pagpili sa obispo ug ang pag-uyon sa katawhan. Nagasalig kita sa panabang sa Ginoong Dios ug sa atong manunubos nga si Jesucristo. Ug kami nagapili nining atong igsuon alang sa orden sa pagkadayakono. Kitang tanan, salamat sa Dios. Isip timaan sa tong dakong pag-uyon, ato siyang tagaan sa makusog nga palakpak. Ato karong paminawon ang atong talahurong obispo nga muhatag og pangimangno sa tanan ug tambag alang sa pag-ordinahan sa pagkadiakono. Gifted to give. Gigasahan kita aron kita makahatag. Mao kini ang tema nga atong ipamalandungan ining tuig sa Missio ad Gentes. Atol ni ining pagsaulog karon sa ikatkatluan ug upat 34th nga anibersaryo sa atong katukuran sa Diocese sa Talibon. Formal nato nga buksan ang tuig sa Missio ad Gentes. Uban ang panghinaot nga pukawon sa matag magtutuo ang kaikag nga mangilabot ug magpakabana sa buhat sa misyon nga atong ipadayon dili lamang dinhi sa atong dioceses ug kasilinganan kundili sa tibuok kalibutan. Kining kasaulugan kahigayunan usab nato nga padayag ang pagpasalamat sa Dios ug sa mga nahatungdan nga mga may dakong kalambigitan sa panaw sa pagtuo sa atong dioceses. Kahigayunan usab kini nga pukawon diha sa katawhan ang kalipay taliwala sa kalisod, ang paglaom taliwala sa mga pagsulay, ug ang kadaugan sa buhing pagtuo nga nasulod sa tagsa-tagsa kanato. Maglipay kita ug magsadya, kay bisan pa man niining tanan, ang atong Dios buhi uban kanato. Busa, salamat Ginoo sa imong paguban kanamo nining among panaw ug lawig sa pagtuo. Yes, there were storms and calamities, literally and figuratively, that we encountered along our journey, but we hurdled them because you are always there for us. Thank you, Lord, for the difficult seasons in life, for the trying moments in our journey, the challenges that wound us. They made us bleed, yet healed us from our complacency and self-centeredness. They allow us
to be free from the grip of sin and attachments to things which pass away. Thank you for the crisis situations, for it reminds us that as Christians, our life is not only glorious and joyful mysteries, but also agony in the Garden of Gethsemane until the crucifixion of Calvary. A good friend of mine texted me while I'm preparing this homily. I believe nothing happens by chance. Let me share with you his text. We all go through difficult seasons in life. We may be tempted to question God's love for us during those times. Let us recall those times He's shown us His unfailing love. When we stop to consider His goodness, we find that He is indeed a loving Father. Fly high enough to overcome your obstacles, but low enough to keep in touch with the meaning of the journey. The ground is still the resting place of our feet. In life, you will realize there is a role for everyone you meet. Some will test you. Some will use you. Some will hurt you. Some will love you. And some will teach you. But the ones who are truly important are the ones who bring out the best in you. They are rare and amazing people. They are God's gift to us. Treasure them truly. In this anniversary of our diocese, allow me to express my sense of gratitude to the very people that are considered by me as the treasures of my life. Salamat Ginoo sa mga kaparian nga kanunay naghatag sa ilang kaugalingon aron matuman ang misyon sa atong dioceses ug kinatibuk ang simbahan. Kung wala kining mga kaparian, wala ako'y mahimo. Salamat mga kaigsuunang kaparian sa inyong pagtimbayayong ug pagpaningkamot nga mabalaan ang katawhan, maugmad ang gagmayng Kristohanong katilingban ug kasilinganan nining atong diocese padulong ngadto sa usa ka maampuon, maalagaron ug mahigugmaong katilingban. Salamat sa inyong best effort nga makatagamtam ang katawhan sa buhi nga presensya sa Dios diha sa inyong pagsaulog sa Eucharistia ug ubang mga sakramento nga inyong gipaambit kanila. Your sacrifices to help build the kingdom of God here on earth will always be pleasing to God. For I am confident of this very thing, that God, who began a good work in you, will perfect it until the day of Christ Jesus. From the letter of Paul to the Philippians, chapter 1, verse 6. Salamat sa mga kamadrihan, consecrated persons, nga miabag usab sa misyon sa atong simbahan, ilabi na gayud sa Catholic Education Mission. Bisan liyo sa kalisod sa panahon ug sitwasyon, atong gipaningkamutan ang paghatag og quality Catholic education sa atong mga kabataan ug mga kabatanunan. Salamat usab sa mga kamadrihan nga nag-uban sa panaw sa pagtuo sa atong youth ministry
ug misyon sa pagpalig-on sa Kristohanong banay ug katilingban. Together, let us continue forming future leaders of our church and society, imbued with the wisdom of our Lord Jesus Christ. Our mission in the Catholic education and youth formation is not to form intellectual giants, but servant leaders with a heart to serve the least, the lost, and the last of our society. Atong ipadayon ang pag-umol sa Kristohanong banay, ang pundasyon sa atong katilingban. Thank you, dear sisters, for being collaborators to this mission. Salamat usab sa mga laygo, our lay faithful, the sleeping giants of our church, nga hinay-hinay ng nahigmata sa ilang pagpangatulog, ug andam nang mutampo sa ilang katakus, abilidad ug talento, alang sa pagpalambo sa Kristohanong katilingban. Salamat sa inyong way puas nga suporta, bisan usahay, kaming mga kaparian, makapasakit, makapahiubos, ug nagkulang sa pag-amuma kaninyo. Usahay, dili kita magkasinabot. Apan luyon ining tanan, nagpabilin kita, ngam nagkahiusa diha sa buhat sa pagpangalagad, sa simbahan. Sa atong pagpangalagad, kita usahay masakitan. Kung kita masakitan, dili kini ang panahon nga kita muundang sa pagpangalagad. Kung dili mupadayon sa panaw sa pagpangalagad, kay diha sa mga sakit nga atong masinati, kita mutubo. It is through the experience of pain that we grow. Ayaw kamo kaguol, kaming mga kaparian, naning kamot gayod, nga makigtimbayayong kaninyo, ug makiguban kaninyo sa hirap at ginhawa. Kita duyog kanunay sa pagtabang sa misyon sa simbahan, ilabi na gayod nining tuig sa Missio ad Gentes. Nadawat nato ang gasa sa pagtuo, 5 kagatus katuig na ang milabay. O kini atong gipalambo, padulong ngadto sa usa kahingkod nga pagtuo. Pagtuo nga andam na mupaambit ngadto sa tanang dapit sa kalibutan. Missio ad Gentes. Kaniadto kita ang gitagaan. Karon kita gihagit nga kita na ang manghatag sa maong pagtuo ngadto sa uban. Salamat sa Ginoo sa bukasyon sa pagkapari ug pagkarelyoso nga iyang gibubo sa Diocese sa Talibon. Adunay unom nga naordinahan sa pagkapari dinhi sa atong diocese niining panahon sa pandemya. Sila si Father J. Lagunay of Hitapi, Father Geno Gocor from Danao, nga niya nag-alagad sa atong diocese. Si Father Eddie Boy Fuentes of Hitapi and Father Lope Polinar of Trinidad, both belonging to the Religious Institute of the Apostles of Jesus Christ Crucified, AGC, nga nag-alagad didto sa Archdiocese of Davao. Father Jerwin Tatad Pachim from San Miguel, kasamtangang nag-alagad sa atong diocese. Father Lolan Escabusa, CICM from Abakanan. O karong adlaw atong ordinahan sa pagkadayakono si Seminarian Melvin Tahali
of Montevideo, Carmen, Bohol. Indeed, bisan sa COVID, ang grasa sa bokasyon nagpadayon. Salamat mga COVID priest. Let us continue contaminating the world with the virus of commitment, obedience, virtues, integrity, and dedication. COVID, for the kingdom of God to flourish here on earth. Salamat usab sa mga seminarista nga mihatag sa ilang kaugalingon diha sa formasyon sa pagkapari. Aduna kitay siyam ka senior high school seminarians, 8 ka pre-college seminarians, 33 college seminarians, ug 16 ka theology level seminarians, a total of 66 seminarians all in our diocese as of now. Grasya sa bukasyon nga atong pasalamatan. Ato sila nga iampo aron sila mulahutay ug mamahimong mga balaang pari ug madamlag. To my dear seminarians, make the best of your formation. Give your best effort to become the best version of yourself. Padayon sa inyong lawig sa pagtuo. Ug ayaw kahadlok, kay ang atong ebanghelyo, ang atong unang pagbasa nagkanayon. Ayaw kamo kahadlok. Ako kini, take courage. It is I, do not be afraid. Matthew 14:27. Salamat, Brother Melvin, sa paghatag sa imong kaugalingon ining kaminabuhi sa pagpangalagad. Salamat sa imong pagbalik ug pagpamati sa tawag sa Ginoo nga kanunay gadisturbo kanimo samtang nagpadayon ka sa pagpangita sa imong kaugalingon gawa sa seminaryo sulod sa 5 ka tuig. Your 5 years sojourn outside the seminary is part of the formation that you need to go through in order to possess that level of maturity that you possess right now. You pick up tons of experiences that you can use effectively in helping the saving mission of Christ. That's why, once again, I am appealing to you, be a servant and continue cultivating that mentality of servanthood in your life. We can never be masters because our masters are our people. A real master is the Lord. We are all servants. Mga sulugoon lamang kita nga andam ug tagana nga mutuman sa gusto sa agalon. To serve the Lord is not about us. It is about our people and our God that we want to serve. Remain a humble servant and choose to serve God and not mammon. Choose to serve the poor. As Saint Vincent de Paul reminds us, the Christian charity we are called to practice is not giving away to the poor the leftover, our spare time, our extra money, our old clothes, ang atong mga bahaw. Charity for us means giving our best and at times our everything. Our life must reflect the life of Jesus Christ, who has called us to this great vocation of love. Our respect for the dignity of the poor persons must lead us to treat them
like guests at our family table and not as beggars at our gate, waiting for the crumbs. Salamat Ginoo sa pagpanalipod kanamo sa mga kalamidad ug katalagman. Samtang ang atong ubang mga kaigsuunan nagkalisod sa sunod-sunod nga bagyo ug kalamidad nga ilang natagamtaman. Kita dinhi sa Bohol naglipay sa abundansya nga ani sa atong mga basakan. Kini dako natong pasalamatan sa kaytas-an, a great blessing indeed from above that we ought to be thankful. What else is the best thank you but to share our blessings to those who are in need right now? Don't just enjoy your bounty. Share your bounty to others. Because how could we be happy if others are sad? Thank you for your generous donations, dear people of God, to the typhoon victims of Luzon. Your generosity will certainly allow them to be grateful to us that in moments of crisis, charity is still the number one priority. That in moments of crisis, nobody can say to himself, I am exempted to charity. Take courage, Brother Melvin. Don't be afraid to be a saint. Don't be embarrassed to live a holy life. Because the greatest scandal and tragedy in life can happen when we consecrated persons refuse to be a saint. When we are so embarrassed that this is our calling, to be a saint and to be exemplary in the way we live our life, that we are willing to set the high standard of moral integrity in our life. Brother Melvin, welcome. Rest assured of what God told you. Come, do not be afraid. It is I. Let nothing disturb you. Let nothing frighten you. With God, everything will be all right. My brother priests, beloved sisters and brothers in Christ, dear seminarians, uban kita kanunay, duyog kita kanunay sa pagtabang sa misyon sa simbahan. Ilabi na gayud nining tuig sa Missio ad Gentes. We are gifted to give. Nadawat nato ang gasa sa pagtuo, 5 kagatus katuig na ang milabay. Ug kini atong gipalambo padulong ngadto sa usa kahingkod nga pagtuo. Andam na kita nga mopaambit niini dili lamang sa atong mga kasilinganan kundili ngadto sa tibuok kalibutan. Uban sa mga kaparian, mga liyosog consecrated persons, bag-uhon tang simbahan, pinaagi sa pagpatigbabaw sa espiritu ug diwa sa misyon, sa mga kalihukang pastoral sa atong nagkalain-laing parokya. Matod pa ni Pope Francis, it's time to shift our focus in our church activities from self-preservation mode to missionary mode. Evangelii Gaudium number 15. Together, let us strive to become missionary disciples of our Lord Jesus Christ. Atong ipalabnag ang kalipay sa pagdala sa maayong balita ngadto sa uban.
the gospel of joy. Bilang mga misyonero o misyonera sa kalipay, ibantala nato ang maong kalipay diha sa pagpaambit sa paglaom ngadto sa uban, dili ang kaguol, kahingawa ug pagbangutan. Ipaambit ang maayong balita nga luyon ining tanan, ang Ginoo nag-uban kanato sa nang higayon sa atong kinabuhi. Ayaw kahadlok ako kini, magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Labaw sa tanan, atong ipalapnag sa tibuok kalibutan ang kaluoy ug gugma sa Dios. Ang atong misyon mao ang pagpatigbabaw sa realidad sa usa ka maluluy-on nga Dios, kansang kaluoy mao ang taytayan nga nagdugtong sa Dios ug sa iyang katawhan. Misericordiae Vultus number 2. The essence of God is mercy. Makita nato ang nawong sa Ginoo diha sa buhat sa kaluoy nga atong ginahimo sa matag usa kanato, ilabi niya gayud sa labing iwit natong mga kaigsuunan. Mercy is the foundation of the church's life. All her pastoral activity should manifest mercy and compassion. The church's very credibility is seen in how he shows merciful and compassionate love to those who need it. Misericordiae Vultus number 10. We are together in this. Let us now do mission, not just mere preservation. Busa, mupadayon kami nining lawig sa pagtuo uban sa paghupot sa imong pasalig, Ginoo. Ayaw kamo kahadlok, ako kini. Take courage. It is I, do not be afraid. Matthew 14:27. Dili kita mahadlok to move forward. Dili kita mahadlok to go beyond our comfort zones. Dili kita mahadlok, murisgo, mupaambit, mamahimong kabahin ni ining misyon. If you are a priest sent to work abroad, don't you ever think that you are sent there to enrich yourself, to fill in your pockets. You are sent there for a mission, for a purpose, for a reason. That is to bring the good news of salvation to people who are badly affected by hedonism, relativism, and the principles of life that glorifies achievements, power. That is not the purpose why you are sent for a mission. You are sent for a mission to humble yourselves, to equip yourselves, so that when you return to the diocese, you will bring with you tons of experiences that will help build our local church into the church that God wants her to be. If you will be working abroad as a sister, as a lay person, remember, you are also a missionary. Use your profession to do mission. As you care for the sick, as you defend those people who are oppressed, let it be a constant reminder for all of us Christians that in everything we do in our life, we are doing it for the mission, not for ourselves. After all, life is not about us. Life is about others. Life is about God. Let us now heed the call to do mission all over the world. With Mother Mary as our ally, our missionary endeavors will be fruitful. Like Mary, we are gifted to give.
Santisima Trinidad, bendisyoni kami sa imong way puas nga grasya, aron kami mamahimong imong mga misyonary sa tibuok kalibutan. Amen. Karon ang kandidato muduol sa obispo aron paghimo sa panaad sa pagpuyo sa kaputli diha sa kahimtang nga dili minyo. Unya pagasusihon siya kung andam ba siya sa pagbuhat sa mga tahas sa diakono. Himuon dayon niya ang panaad sa pagkamatinumanon sa obispo. Melvin, sa imong kaugalingong kabubuton, nagpili ikaw sa pagsulod sa orden sa pagkadiakono. Imong pagabansayon kining pagpangalagad diha sa kahimtang nga dili minyo. Kayang dili pagminyo, maitimaan o hinungdan sa gugma alang sa katawhan. O may usa ka ulusahanong tinubdan sa espirituhanon nga kamabungahon dinhi sa kalibutan. Diha sa imong pagpuyo sa maong kahimtanga, uban sa tumang paghalad sa kaugalingon, inaghat sa kinakasing-kasing nga pagigugma kang Kristo atong Ginoo. Gilain ikaw alang kaniya sa bag-o ug ulusahong paagi. Pinaagi nining konsagrasyon, labaw pa ikaw nga mahiusa kang Kristo uban sa dili mabalhin nga kasing-kasing. Mag-alagad ikaw sa Dios ug sa katawhan sa dugang nga kagawasan, ug labi pang walay makababag kanimo diha sa pag-alagad alang sa Kristohanong pagkabig ug pagpamunyag sa mga tao. Pinaagi sa imong kinabuhi o pamatasan, musaksi katubangan sa imong mga kaigsunan sa pagtuo nga kinahanglan nga higugmaon ang Dios labaw sa tanan, ug nga siya mao'y imong gialagaran diha sa uban. Busa pangutanon ko ikaw. Sa tubangan sa Dios o sa Santa Iglesia, hugot ba ang imong kabubuton? Agig timaan sa imong kinasing-kasing nga paghalad sa kaugalingon ngadto kang Kristo. Mapabilin nga dili minyo tungod alang sa gingarian diha sa pag-alagad sa Dios ug sa iyang katawhan sa tibuok nimong kinabuhi. Ang Ginoo mutabang unta kanimo sa pag-amping niining imong saad. Anak ko, sa dili pa ikaw ordinahan sa pagkadiakono, kinahanglan imong ipahayag at tubangan sa mga tao ang imong tuyo sa pagdawat niining katungdanan. Buot ka ba nga ordinahan alang sa pangalagad sa simbahan, pinaagi sa pagpandong sa mga kamot ug sa gasa sa Espiritu Santo? Hugot ba ang imong kabubuton sa pagtuman sa tahas sa pagkadiakono, inubanan sa pagkamapabsanon o pagigugma, aron matabangan ang obispo ug mga pari ug maalagaran ang katawhan ni Kristo? Hugot ba ang imong kabubuton sa paghupot sa misteryo sa pagtuo uban sa tin-aw nga konsensya, ingon sa giawhag sa apostol ug sa pagsangyaw niining maong pagtuo diha sa pulong ug sa buhat, sumala sa gitudlo sa ebanghelyo ug sa tradisyon sa Santa Iglesia? Hugot ba ang imong kabubuton sa pagpadayon o pagpalawom sa Espiritu sa pag-ampo, subay sa imong kahimtang, sa kinabuhi ug agad sa gipaabot gikan kanimo, sa pagsaulog ng matinud-anon sa liturhiya sa mga takna alang sa simbahan ug alang usab sa tibuok kalibutan? Hugot ba ang imong kabubuton sa kanunay nga magsubay sa imong paagi sa pagkinabuhi
sumala sa manig-ingna ni Kristo kansang lawas ug dugo imong ihatag ngadto sa katawhan? Nagasaad ba ikaw sa pagtahod ug pagsugot kanako ug sa akong mga manununod? Oo, nagasaad ako. Ang Dios nga nagsugod nining mayong buhat diha kanimo magatud-unta niini ngadto sa kahingpitan. Mga hinigugma ko, magampo kita sa amahan nga makagagahom, aron iyang ibubo ang iyang panalangin, dinining iyang sulugoon, kinsa iyang dipili nga mahimong diakono. Mangluhod kita.
Bendisyone kining imong mga pinili. Bendisyone ug santusa kining imong mga pinili. Bendisyone santusa ug konsagrahi sila lang sa ilang tahas. Ginoong Dios, patalingugi ang among mga pangamuyo, ugatagi kami sa imong hinabang sa among pagtuman sa among pagpangalagad. Nakahukom kami nga kining imong sulugoon, ang ngayan gayud nga moalagad isip diakono, ug nangamuyo kami sa imong nga imo siyang panalanginan ug himuon nga balaan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manindog kita. Hanian na kita sa pinakasulimni nga bahin sa seremonyas sa ordinasyon sa pagkadiakono. Pinaagi sa simbolo sa pagpandong sa kamot nga maoy usa ka lihok nga gikan pa sa daang tugon, kining atong igsuon ug higala mamahimong diakono. Human sa pagpandong sa kamot, ang obispo mulitok sa solemne nga pagampo sa ordinasyon. Magpabilin kitang nagbarog uban sa kahilom ug pagtahod sa seremonyas. Almighty God, be present with us by your power. You are the source of all honor. You assign to each his rank. You give to each his ministry. You remain unchanged, but you watch over all creation and make it new through your Son, Jesus Christ our Lord. He is your word, your power, and your wisdom. You foresee all things in your eternal providence and make due provision for every age. You make the church Christ's body grow to its full stature as a new and greater temple. You enrich it with every kind of grace and perfect it with a diversity of members to serve the whole body in a wonderful pattern of unity. You establish a threefold ministry of worship and service for the glory of your name. As ministers of your tabernacle, you chose the sons of Levi and gave them your blessing as their everlasting inheritance. In the first days of your church, under the inspiration of the Holy Spirit,
The apostles of your Son appointed 7 men of good repute to assist them in the daily ministry, so that they themselves might be more free for prayer and preaching. By prayer and the laying on of hands, the apostles entrusted to those chosen men the ministry of serving at tables. Lord, look with favor on this servant of yours, whom we now dedicate to the office of deacon, to minister at your holy altar. Lord, send forth upon him the Holy Spirit, that he may be strengthened by the gift of your sevenfold grace, to carry out faithfully the work of the ministry. May he excel in every virtue, in love that is sincere, in concern for the sick and the poor, in an assuming authority, in self-discipline, and in holiness of life. May his conduct exemplify your commandments and lead your people to imitate their purity of life. May he remain strong and steadfast in Christ, giving to the world the witness of a pure conscience. May in his life imitate your Son, who came not to be served but to serve, and one day reign with him in heaven. We ask this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Palihog manglingkod. Isulob karon sa bagong diakono ang dalmatika ug istola, isip timaan sa iyang bagong katungdanan. Human niini, ihatag kaniya sa obispo ang ebanghelaryo, simbolo sa pulong nga iyang isangyaw, ug ang katapusan nga iyang dawaton mao ang timaan kun halok sa panagdait gikan sa obispo ug agig pagdawat kaniya ngadto sa hanay sa mga klerego. Dawata ang Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw mao ikaw karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o bansaya ang imong gitudlo. Masunod karon ang liturhiya sa Eucharistia. Ang mga ginikanan sa bagong diakono mo'y magdala sa mga gasa nga pan ug bino ngadto sa obispo. Among pinumduman ang tanan sa dili paghatag sa ilang personal nga regalo sa bagong diakono. Himua o ihatag kini unya inakahuman sa misa. Awito nato karon ang awit alang sa pagpangandam sa mga gasa.
Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Santos nga mahan, kansang anak nagbuot sa paghugas sa mga tiil sa mga tinunan, aron paghatag kanamog panigingnan, dawata na nga muyo kami ang mga gasa sa among kapangalagaran, o itugyan nga sa among paghalad, sa among kagalingon nga gasa nga espirituhanon, mapuno kami sa espiritu sa pagpaubos ug kakugi, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon, samtang ipahiluna siya diha sa kananan, uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga may buling nga kordero, gasa nga takos madawat, ang magadayig kanimo sa hingpit.
Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa katapusan sa panahon. Dinining dako nga sakramento, imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diha sa kasantos aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtagad o madugtong sa usa ka gugma. Busa nagaduol kami nining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug mutubo nga na sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa nang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kani pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga salamapas saylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimamahani ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan mo atubang mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari ug mga relyoso. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Malaungon na banhaw sila pantanan nangamatay diya sa mong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang ngayon makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyambana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa mga kabubutong latas katuigan. Uban kanila amay kong aday ug amay kong himayaon pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Dihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtura. Palihog Indog. Karon magampo kita samahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa nang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sala ug melayo sa nang kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo
among manunubos. Ginoong Yesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Peace with you, peace. Palihog mangluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko ang kalawat kami panipamangin. Ang lawas ni Kristo.
sa kalisod, wakabapanong balinga sa Ginoo ni ako. Busa din sa imong laraw, gikahimutan ka karon sa imong madawa ang imong pangayoon, ang paglampos sa imong ingaraw, mao'y nag-agat ning awit mo sa pagdahig ug paghimaya sa iyang pagkamaayo. Bisan pa hataas ang langit, gitubag ang iyang pinilig. Ngawa mo salig sa tao, hanong nagahong ug diha sa kalisod, inuon ni barong. Nagpasigar sa ngalan sa Ginoo, ug iluwas kay misampit kaniya. Ang paglampos sa imong hilaraw, mao'y nag-aghap ning awit mo sa pagdaig ug paghimaya sa iyang pagkamaayo. Bisan pa hataas ang langit, gitubag ang iyang pinilig. Ngawa mo salig sa tao, hanon nagahom ug diha sa kalisod, hinuon mi barong. Nagpasigar sa ngalan sa Ginoo, ug giluwas kay misampit kaniya. Mabulahan ka sa imong pangatiya. Magampo kita, ihatag Ginoo sa imong mga alagad nga nabusog sa langit nung kalanon nung gilimnon, nga sa ilang pagpaningwa sa imong himaya ug sa kaluwasan sa mga nagatuo kanimo. Ikaplaganon ta silang mga matinumanon ug mga alagad sa Ebanghelyo ug sa mga sakramento, ingon man sa pagigugma sa isig katawo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
The door is still wide open. Pamalandungi. This invitation and at the same time a challenge by Bishop Dan way back April 2, 2018 or 17 I think, during sa pista sa sa Pasay, sa una, disturbed even more my disturbed inner self. Usa to sa mga rason ngano karon usa nako kadikon. Tugutoy ko pagsugod sa akong pagpasalamat sa akong mga former parish priests. Una si Father Dale Dualio, that time wala pa mabuwag ang Pedro Calungsod sa si Father Jope Perez, my first parish priest sa nga dugay-dugay gupon among panag-uban. Father Dudong Mumar, nga kung nagdidiretso pa ko sa panahon ta niya, posible ko maordinahan. Pads, mao na gid ni imong gipabot o atong gipabot. Father Arman Byron, nga bisan regency ko sa panahon niya, maabi-abihon gihapon. Father Ondoy Daguhoy, nga sa panahon niya maoy akong pagbalik, pero bisan sa wa pa ko mibalik, diha sa mga gipamalihog nako wherein nakadasig nako. Siya usab ang atong gospel reader or cantor karon. Father Randy Boyser, akong parish priest karon nga mitabang sa mga panginahanglan nako karon. Father Chito Lusada, niya ko na-assign sa akong pagbalik for the guided regency program dito sa Pilar. Si Father Chito nga mao ang pinakabuutan, pinakamapaubsanon sa tanan. To borrow the words of Father Tatsol, sama ko sa usa ka saag ug naginusarang langgam nga nakasilong sa iyang giya o gugma. Special mention also to the following priests. Father Dodo Boyles, nga mao'y nagbunyag nako, ako untang patinon karon pero dili daw kaya sa iyang lawas. Father Bingbong Bungkales, nga alang sa kasayuran sa tanan, siya ang nakaagni nako nga magpari. I was grade 4, 10 years old when nag-VMCI mission sa MUA. Dito siya nagpuyo sa among balay for 2 weeks. Iya kong dalon-dalhon nga magkasaulugan, sakay-sakay sa iyang TMX, bit-bit sa iyang bag. Sugod adto, ang ako ang dreams in life na is to be a priest. Salamat kayo Father Bingbong, kinsa matod pa ni Ate Bernay, siya kuno mao akong idol nga pari. Also to Father Mandy Litana of the Diocese of Pasig, who supported me financially, spiritually, and morally, especially during my regency years. He did not pressure me to go back. Never did he ask me even once if I would still come back. His words would always just be, I always remember you in my prayers. Daghan kayong salamat, Father Mandy. Thank you so much also to the Sisters of Mary School, diin ko nag-high school, sa IHMS, diin ko nag-college, sa UST Central Seminary, UST Community, diin ko nag-theology, sa CFAM, sa Ateneo for my counseling seminar workshops last year, sa SPFY Cebu for the great help last year, sa San Beda Grad School of Law for my MLS karon, sa akong mga formators, teachers, professors, classmates, contemporaries, friends, daghan jamong salamat ninjong tanan. Thank you also to the schools and company where I worked before during sa akong 5-year regency. Sa katong nag-teach ko sa BILC in La Paz Cortez, sa ACLC Mandaue, sa Talisay City College, sa USGR in Cebu, and lastly to Fast Track Solutions, to Ma'am Jess Gatos, my former department head, and especially to Ma'am Melen Bones, who hired me and gave me the opportunity to be a consultant and trainer of his APB1, and then as an account and sales manager. Because of it, muntik ko nang malibot ang buong Pilipinas with those 2.5 years with Fast Track. Thank you so much to my benefactors, to Ma'am Lina and Sir Paz Sambalod, nga dili sad makaanhi tungod sa kakulian, to Sir Nes Banta and community in the US, and to a family in Manila. Salamat mo Sir New Nash Reyes nga mo ay nagbasa sa akong recommendation pero naay kondisyon. Unya na lang kuno. To Father Ondoy Daguhoy, gospel reader o cantor, to Father Junji Garcia, liturgist, to Father Bon Rocios, ang diocesan chancellor, liturgist, and layout artist, and most especially akong personal stylist. Tanawa akong vestments karon, iyahan ning idea tanan. Salamat Father Bon. Salamat sa choir, sa Coro Seraphim,
Salamat Boss Jerome Sala Ukab sa pagkanta. Salamat sa Jedoton, sa documentation team ni Sir Chris Concon, kang Sir Chinchin for the live streaming, for the seminarians nga mao ang atong servers, lectors nato nga akong mga first cousins, especially sa akong psalmist nga ang akong ati rapod si Ati Anan. To the cathedral and bishop's home priests, Fathers Raul, Sherwin, Dooms, Bon, and Jay, including the personnel, Ati Reyna, Kuya Jerry, Ati Laling, Jason, Joshua, Rose, ug Jillian, daghang salamat ninyong tanan. Of course, gusto na kong pasalamatan og dako, even pasidunggan ang akong pamilya, si Ati Lilit ug ang iyang pamilya, si Kuya Dodo, iyang bana, Doz, Ditchin ug Dixie ilang mga anak, si Insi Anan ug ang iyang pamilya, si Kuya Juan, si Miko ug Jana iyang mga anak, and especially sa akong mga ginikanan nga mga buutan, relihiyoso, mainampuon, supportive, loving. Si Papa Pide, liminister ni siya sukad sa wala pa ko natao. Perting kugihana, di mahiluna sabay, busy kayo permi. Si Mama Duning, katekista, hands-on kaadyo, madiskarte, mangunay sa mga lihukon, andamunon, planning. Pero mukalit ra ba kuno ni siya og hilak, mga di sila sa balay, sapot na katong nag-regency ko. Grabe nilang inampuay nga itugot sa Ginoo nga magpari gyud ko. Salamat kayo ma, pa, te, og inse. To my relatives, akong mga iyaan, uyuan, nga diri sa left side, who are present, ang uban. To my friends who are here, and those so many who cannot attend physically, some are watching the live streaming. Kung wapay COVID, murag maghuota. Lastly, to Bishop Dan Parcon, Bishop, I cannot thank you enough. Thank you for opening the door. Thank you for the guidance. Thank you for everything, for so many things. Basta salamat kay Bishop, kay bawo na katanan Bishop. To everyone who was able to help me in whatever way during sa nag-eskwela ko pa ko sa seminaryo, sa dihang nagtrabaho ko while on regency, during sa akong pre-diaconal program, and karon sa ko ang ordination, spiritually, morally, financially. Thank you very much to all of you. For the reception, gisugo ko ni Boss Father Raul, ang mga kaparian o ilang mga kaubanan adto ta sa pastoral center natagiandam didto, and the rest sa mga bisita adto ta sa BTES, sa Blessed Trinity Elementary School, adto Spikas Esquina, likod gamay sa pastoral. We are also inviting everyone to please watch the online healing and Thanksgiving concert of the diocese this evening, which will start at around 7:30. Get the chance to watch the priests of the diocese performing, singing, dancing, balak o uban pa. For the link of the live streaming, kindly visit the Facebook page of the Cathedral, Most Holy Trinity Cathedral Parish, Talibon, Bohol. To end, let me quote the beautiful poem of Saint Teresa of Avila, nga ako ang new love patron saint karon. Nada te torbe, let nothing disturb you. Nada te espante, let nothing frighten you. He who has God lacks nothing. Solo Dios basta. God alone is enough. Do not be afraid. Come follow me. The door is wide open. O Mama Mary, star of the stormy sea, accompany me. Amen. Thank you. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Ite missa est.
gihangyong yung mga pari nga magpabilin alang sa pictorial kauban ang katawhan sa Dios